the Lord, dalay ko ng Diyos, maayong hapon ka, maayong sa yung hapon ng kanatong tanan, or ito po nga siguro, pero hapon naman, maraming hapon na. Dalay ko ng Diyos, welcome sa ato ang programa ninintag na sa yung kutuhon, mo ang pagtuna sa pulong sa Diyos. Salamat din sa atong unang ka-viewers nga bago pa lang ginakasulod. Dalay ko ng Ginoo. O ginaot ko nga excited na mo ninintag na sa yung kapunon sa pagpatalihog sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa mga kaigsunan nga nagtanaw sa ito karon live streaming. Kaigsuong ka-share, Jade Hans Galang, Rin Blade, isa nga namin, kabasani. Igsuon na rin, dalay ko ng lisog sa uban nga dili taman notify kung kinsa na sila. Salamat kayo sa pagtanaw, dalay ko ng Diyos. Ang ginas ka na niya magapangalan ka natin. Salamat dahil sa itong mga kaigsunan na sabi nagtanaw karon sila Sambuling, Mary Linda Carias, G. Marin Solon, dalay ko ng Diyos, salamat sa pagtanaw igsuon. Mga kaigsunan, salamat kayo sa pagtanaw sa itong live streaming. Share sa itong live streaming or pagpa-watch party aron daghang nga kadungog karon sa pulong sa Diyos nga itong hisigitan ninitag na sa hapon ng dalagin ng Ginoo. Ayaw mo kalimot sa pag-share sa inyong mga group, mga kaigsunan nga na may GC, mga group sa Facebook aron usab sila makakatuno sa pulong sa Ginoo. Dalagin ang Dios pabuton sa nato ang atong mga kauban nga nasa abroad basta wala pa sila na notify ba ng dayto. Tuburan sa kinabuhi o mapadayon ito mga kaigsunan sa mga pila ka mga minyo to. Ang next sa mga kaigsunan is salamat is pagtanaw kay Pastor Richard Francisco Manalautuan also Aliminta Sarida. Igsoon, maayong hapon, maayong sa yung kapuno ninyo. 12:48 in the afternoon muntaron. Sa panig, kung kulang sa inspirasyon, Gusto mo ko sa pag-ingon? Ayaw mo kalimot sa pag-share sa atong live streaming. Ayaw mo kalimot sa pa-watch party para daghanta nga makakita sa ato ang live streaming udah kanta makadungos pulong sa kinanglan alas matagusan nato. Matod pa ni Exoon Allen Binta Salida, go Millennial Preachers, be blessed. Thank you. Salamat Exoon.
Also, Kim Brian Dinilla is watching. Thank you, Igsoon. Kinabuhi, gawas kanimo. Usa karon, gikinahanglan ng kadaugan. Isa likway ang problema kaguol. Og ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinod nga Salamat tayo mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan nga gikan sa atong mga kaigsunan na sa abroad nga nagapadayon sa pagsuporta sa atong ministry, sa mga kaigsunan sa nato na sa Pilipinas nga nagatunol gyud o naghatag og load aron nga padayon pagyapon ng atong live streaming, padayon pata nga magsapa sa ang Dios kanunay magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa ako ang kagrupo sa GC group chat, Facebook, mga Facebook, mga asa ni? Ministry na ako sa grupo. Salamat guys sa mga pag-ampo. Ilabi na sa Kristohanong Batanon. Salamat usab sa inyong mga pag-ampo nako nga padayon pagyapon. Ito sa Dios aron nga padayon pangmasanyaw ang iyang mga pulong, dalaygon ang Ginoo. Salamat tayo sa mga kaigsunan nga padayon usab nga nagaampo sa tuad, wala sa bilis nato ka grupo sa atong GC. Pero sa ngalan niya usara tada sa lawas ni Kristo nagtinabangay ta sa mga pagampo. Salamat kay mga igsoon, dalaygon ang Dios. Kung wala mo dili unta ni siya magpadayon pod, kung wala mo gigiyan sa Ginoo, salamat sa Dios nga ninimatak na gitandog sa Dios sa atong kasing-kasing nga gamiton mo aron kini atong live streaming magapadayon sa hangtod sa unahan, dalaygon ang Dios. O mga inawat mga isun nga dili lang kutobraron hangtod sa sunod pa nga mga higayon. Suporta gyapon ta sa atong ministry kay ato maning ministry, dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Thank you for watching ison Gistoni Kumahig Amulato dia dapit sa Malaybalay City. Mga kaigsunan, padayon na ta sa atong buluhaton. Padayon na ta sa pagpataling hubs pulong sa Ginoo na nitag naa sa kahaponon. Praise God. Ako mag-aablay din sa 1 Peter chapter 2 verse 5. Tungkol naman kay Biblia, pwede po ka maka-ablay kung nakasinampan ni malayban sa imong pamilya. Pwede din mo ma-ablayan imong Biblia din sa 1 Peter chapter 2 verse 5. Thank you for watching Elnets Carias Morillo. Matutpas pulong sa Dios. You also, like a living stones, abang balik ko na kapasa. 1 Peter chapter 2 verse 5, matutpas pulong sa Ginoo. You also, like a living stones are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Munay gingon sa pulong sa Dios, magampot ta mga igsoon diha sa Ginoo. Kanimo balaan niya Dios, dalaygon ang imong ngalan suli katapusan. Salamat o Dios, dinitag na sa kapunon, dinin mga takna padayon kami mga Ginoo. Padayon kami Ginoo sa pagtuon sa mga pulong nini mga takna. Ug tuguti o Dios nga ikaw sa kanunay magapaniyok sa mga kasing-kasing. Ikaw sa kanunay magabubos sa imong kaalam Ginoo nini mga takna. Ginoo, nagaampo kami kanimo, nini mga takna nga dinhi ka magapaniyok pinagi sa imong espiritu. Magapaniyok ka pinagi sa imong gahom. Nga samta magalito kami sa Ginoo sa mga pulong, ikaw magapanihok pinagi sa imong presensya, pinagi sa imong kalayo Ginoo, pinagi sa imong gahom, pinagi sa imong balang espiritu Lord Jesus.
Nga samtang magasulti kami Ginoo, mabati namo ang imong gahom Ginoo. Nga sa kanunay magapanlihok sa mong kasing-kasing, my God Jesus. Lord, bisan pa kini mo ubos nga lagad sa akong kaugalingon, wala gayud ko'y arang mahimo Ginoo kung wala ikaw. Apanasay ko Ginoo nga ikaw buhi nga Dios, tagiyas ka alam, tagiyas kay balo nga among gikinahanglan nimo taknaa. Lord, my God Jesus, magapamuhat ka nini mga siya. Mong masayon masabda ng imong mga pulong pinagisim gahom ni mga takna nga din God ang imong mga pulong magapainomdom alang sa matagusa aron kami Ginoo makapadayon sa pagalagad kanimo, my God. Hallelujah. Lord, gilaw man namo nga nini mga takna, mamuhat ka pinagisim mong presensya, mamuhat ka pinagisim mong gahom nga bisan pa kining among bulahaton, bisan pa kining ministry mi padayon Ginoo sa imong tabang. Ang buhat sa yawa Ginoo tuguti nga makahimo siya disturbo, ayo siya tuguti Ginoo makahimo tak na tungod kay ikaw man o Dios, magabuta kaniya Ginoo, magagapos kay in Jesus name nga wala siya gahom ni mga takna Ginoo. Dalay ko ng imong ngalan Ginoo sa among kinabuhi Ginoo. Dalay ko ikaw Dios, walay katapusan. Wala kami Ginoo makabalos sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Lamang Ginoo ang among makabalos mo Ginoo ang pag-alagad kanimo, ang mga pagday ganha kanimo Ginoo. Lord, my God, nasayod kami nga nini mga takna, doon na kay mga mensay bot ipabot alang sa matagusa. Aron kami Ginoo makabantay sa mga buhat sa yawa sa among kinabuhi. Aron kami Ginoo makapadayon Ginoo sa pag-alagad ganha kanimo, my God. Dalay ko ikaw sulit katapusan ito yan namo kanimong tanan, my God Jesus. Kadungganan o kaymayaan kanimo lamang sulit katapusan. Bisan pa man usab sa mga kaigsunan nga tudo suporta nining ministry. Sa gihapon Ginoo ako silang giampo. Nga dili ka magabless kanila unsay tingos lang kasing-kasing. Makatabang Ginoo sa pag-alagad, makatabang sa pagpadayon nga nasa unahan Ginoo. Ikaw Ginoo magabless, magapubos mong panalangin ngadto kanila. Bisan pa man usab Ginoo sa mga kaigsunan nga nagatanaw niining live streaming karon ikaw magabless kanila sibot nilang panimalay. Lord, my God, salamat sa imong gahom, salamat sa imong presensya, salamat Ginoo, salamat sa ngalan ni Ginoo Jesus nga Nazaretnon. Amen ug amen. Dalagon ang ngalan sa Ginoo. Praise God, salamat sa Diyos. Ninintak na sa kapunon. Pinaut ko na excited na taninintak na sa kapunon sa pagpataling hong pulong sa Ginoo. Osbong kas makausa sa wala pa kailan ako, my name is Jimboy Balutik. Pwede ra ko nino matawag o Brother Jimboy. Pwede ra po ko matawag sa ubang mga bata. Ang tawag niya na sa ko is Pastor GB. Okay, ako dahil ang pastor sa GC Maya sa Ginoo. Salamat kayo sa ating isang Sunday Paraiso. Thank you for watching, sir, and also John Matthew. Ay ikson Analendia dapit sa Qatar. Yung pa niya may hapon pastor, may hapon sa Bigsoon, dalaygo ng Ginoo. Naos po ko sa Panginoon ay mo kalimot sa pag-share sa atong live streaming, pagpa-watch party para daghantang makadungog sa pulong sa Dios. Okay mga ison, padayon na ta sa atong bulaton inintak na sa kapunon. Hinaot ko nga doon na pod mo yung mga notebooks. Bisag dili lang manggod kaya harat ta makatik note yung narat ta sulod sa simbahan. Pwede pod nga sa diyang maminaw ta sa mga gawali, maminaw ta sa pulong sa Dios, bisag naara sa online, bisag online ministry lang. Makahimo ta sa pagtiknot kay magatuon man gyapon ta mga igsoon, no? Sa panamaw ganing nagtuyo ta og mo aning uban taban sa Dios gisugot ta sa Dios aron sa pagministry, pagwalingan sa live streaming sa Facebook aron kitang tanan makakaton gid sa pulong sa Dios. So pwede ka makahimo sa pag take note, pag-invite sa imong mga friends kung na makakaroon nga isa nali diri mananaw sa atas sa kuan live ni pastor ni brother mamino sa atas pulong sa Ginoo. Imong pamilya karon kung katong mga kaigsunan nga wala nakahimo karon sa pagsimba or dili man pagsimba pag makipag-fellowship, no?
Nya tawag imong pamilya, imong mga igsoon, imong mga higala nga dali sa diri magtan-aw sa tag live streaming maminaw sa ta sa pulong sa Dios kay mao man giniatong kinahanglan mga kaigsunan. Nga mintras kita padayon nagakinabuhi din hining kalibutan na kinahanglan nato nga kanang maga tuon gid sa pulong sa Dios kay matud pas pulong sa Ginoo. Ngang tao dili ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So need gyapon tao pulong sa Ginoo kay mabuhi man tag tinapay pero dili gid ingon ta gid nga mabuhi. Dili gid ingon ta nga kun dili siguro mabuhi atong physical nga panglawas but sa atong spiritual nga bahin mao na gingong pasmado patay na kawa na may kaon sa pulong sa Ginoo. Pero nining tagnas kapunon, tugutan nato nga din ang Dios may magapanihok, tugutan nato nga din ang Dios mga kaigsunan makipagsulti nato. Tungod kay dunay mga mensaheng ipaabot sa Dios alang nimo. Unya dili aksidente nining tagnas sa kapunon nga di nadala ka aning live streaming kun dili gituyo sa Dios na ka dinhi aron pahinumduman ka sa pulong sa Ginoo aron ang Dios makipagsulti nimo. Dili lang kay ako'y dili kay ako'y magpahinumdum nimo, pero ang Dios gid may mangunay mo gamit lamang ang Dios ug tao aron kitang tanan makakat-on sa pulong sa Ginoo. Kay lisod man pud ang Ginoo na gimay mismo munaog, musulti nato, no? Di ang Dios gid mo gamit gid og tao aron kapasi ang gamiton sa Ginoo ato mga pastors, mga evangelists, mga elders sa church. So mao na ang Dios magamit og gid og tao. So ayaw pag ingon karon nga murag ingon ka nga panram na live man na marami naglingaw di ni siya lingaw kini siya mga kaigsunan is tinud anay ni siya karon nga mga mensahe nga atong patalingugan kini siya karon makatabang ni matag usa aron kita makapadayon sa pagalagad ngadto sa Ginoo aron kita katudluan aron kita mamatuto sa pulong sa Dios aron kita makapadayon sa pagalagad ngadto sa Ginoo kay kung wala magoy pulong sa Dios nga mugiya nato dili man gud ta kabalo unsa nato pagalagad ang Dios. Dili ta kabalo ang saon nato paghimaya ang Ginoo. Pero pinaagis pulong sa Dios, nga isultis mga lagad sa Ginoo, iwalis mga lagad sa Dios, may baluan nato unsa nga ato mga responsibility, isip mga alagad sa Ginoo, isip mga katawhan sa Dios, unsa atong maayong buhaton, ang kining Dios nga atong gialagaran, malagaran nato, mapaymut-an nato sa atong kinabuhi, dalay gyud ang ngalan sa Dios. Munang ninitak nas kapunan dili aksidente nga naa ka diri. Naabot ka diri tungod kay dunay katuyuan ng Dios. Tungod kay gusto kaniyang suginlan sa iyang mga pulong. Gusto kaniyang pahinumduman aron ikaw makakat-on sa mga pulong kay basig do na pay bahin sa imong pag-alagad sa Dios nga wala pa nimo nahimo. Pero niini mga takna dunay pulong sa Dios, i-reveal nimo aron makakat-on ka sa pulong sa Ginoo niini mga takna. Dali ko nangalan sa atong Ginoo. Kanindot niini takna sa kapunon din sa imong paglingkod-lingkod, sa imong paghigda-higda, sa imong sabi ni kapag kaon-kaon nadala ka aning live streaming nato unya dinhi ka nakakat-on sa pulong sa Ginoo dili ka nakakat-on tungod nako nakakat-on ka tungod sa pamuhat sa Dios nga ni kadungog nimo sa pulong sa Ginoo bation nimo ang iyang presensya nga din mabati nimo ang Dios gid may magapangunay sa pagsulti kanimo mabati nimo ang iyang gahom mo na makaingon dayon kangon Lord salamat din ni matak na nga wala nakawang Ginoo akong pagpatalingog sa mga pulong tungod kay na bless gid ko Ginoo do na gid kay gigamit nga tao Ginoo aron matagbo na ako mga pagpanginahanglan og niini mga takna Ginoo nakabalo ko unsa akong kakulangon kanimo dalay gun ang ngalan sa Ginoo munang dili sayang nga naata dinhi karon ato ning suliton mintras do na pay mawalis pulong sa Ginoo atong tagaan og pagtagad kay moabot ang panahon wala na mga taong mawalis pulong sa Ginoo kay kung dunay mawali patyo naman kanang panahon na rapture na rabagid na mga igsoon basig ay patamangitag mga magwawali usay kita dili ta maminaw og magwawali kanang batan-on pa dili ta maminaw og magwawali basta pagtan-aw nato bukot murag ingon bukot lang simple lang pero pag once magdala na siya pulong sa Ginoo ayaw siya tan-awa kay ang atong pag-alagad wala tao wala man nato gialagaran si pastor wala man nato gialagaran si sister si Brad ang atong gialagaran mao kining atong Dios mga kaigsunan nga nabuhi sa atong kasing-kasing mo nang inig paminaw nato kisag kinsa madalas pulong sa Dios kinahanglan ato na siyang paminawan bisag unsa pa na siya basta magdala siya pulong sa Dios aduna na tay katungdanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios kay kung pulong sa Dios ngayong gidala kay ang Juan unon nagsulti
asa sinugdan man ang pulong ug ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong inig dili ka maminos magwali gisalikoy nimo ang Dios kay nga naman sa 1:1 ang Dios mao man ang pulong nga ini kadungog natos pulong sa Dios mao man ang Dios magapanihok mabless ta nga bisag makaingon ta nga galuyahan ta pero nganong gibati ta kadasi kay nga naman gibati man nato ang gahom sa Dios pinaagis pagsultis mga lalaki lang gikawali mo nang nakakatuntas pulong sa Ginoo mo nang madasig dahil ta dalay ko ng Dios. May kaiksunan ni ini taknas kapuno na side ko nga kitang tanan duna nay tagsa-tagsang kay balo. Ang uban may kay mo English, ang uban may kay mo Tagalog. Ang uban po duna poy kabalo mo English, kabalo mo Tagalog, di pud kabalo mo Bisaya. Siguro ang matagusan nato duna natay kaalam. Pero tugutan nato nga din ang Dios may magahatag og binsay alang sa matagusa. Ngang matagusa ka nato makapadayon sa pagalagad sa Ginoo. May baluan nato unsay ato mga kakulangon isip usa ka Kristohanon. Tungod kay basig do na pay bahin sa tong pag-alagad sa Dios nga wala pa nato nahimo. Pero pinaagi nining pulong sa Dios niya tong patalinghugan ini mga taknaa. Mabati nato ang Dios nga may magapanihok nga magakalayo ang atong kasing-kasing ini kadungog nato sa pulong sa Dios. Batiyon nato ang tumang kalami sa presensya sa Ginoo. Mo na makapamalandong na yung tanga Ginoo. Salamat sa mga pulong akong nadungog. Nasay ko Ginoo nga dili si pastor to next dili si pastor dili kang pastor lang tong kabubuton. Kun dili Ginoo ikaw may nakipagsulti aron Ginoo kapaymang no angkos imo mga pulong Ginoo. Nang dalay kun ang Dios ni matak na ang sa kanunay. Mabati gid nato mga kaigsunan nga kining Dios nga atong gilagaran. Buhi gid ni siya. Muning niya sa atong pag-alagas Ginoo kinahanglan ato ni siyang tinud-on. Kinanglan na ato ni siyang tagaan o pagtagad. Kinanglan sa atong pag-alagad sa Dios dili ta sigig hiwi-hiwi. Dili ta sigig binagdoy sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hinunon atong alagaron ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong kinabuhi. Alagaron nato ang Dios. Mga kaigsunan. Tungod kay ang Dios natong gilagaran. Dili man bakak sa mga saad. Dili man ang Dios siwi sa mga saad niya dili siya mo mutuman sa mga saad alang kanato nga siya magapanalangin kanimo magapanalangin kanako magapanalangin kanatong tanan mo nang dili na gid unta ta kabalos pagkamaayo sa Dios kay grabe nang naangko natong panalangin gikan sa Ginoo hisgutan natong maayong panglawas na ana nato hisgutan nato atong pagkaan kada adlaw na ana nato hisgutan nato mga kaigsunan ang maayong pagkatulog na ana nato. Nang we're blessed nga gitagaan ta sa Ginoo sa karon mga panahon dunay mga tawo nagapalit na lang oxygen aron sila may ilang ginhawa pero kita wa man tay oxygen nga nagagamit wala ta nagapalit pero gracias Ginoo nga nini matak na malami kay sige ginhawa mga kaigsunan mo ning gamito nato ni aron sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo gamito nato ni aron sa pagalagad ngadto sa atong buhi nga Dios tungod kay mga kaigsunan dili na kita kabalos pagkamaayo sa Ginoo bisag kung kwintahon nimo kung giyon sa kapag-atiman sa Dios sugod sa imong pagkatawag hangtod nini mga orasa dili kita kabalos mga kaigsunan sa kaayo sa Ginoo plus ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa matag usa nga libre kay iya maninggi haguan dito sa bungtod sa Kalbaryo. Nako, ang Dios na palangsang dito sa bungtod sa Kalbaryo tungod kay naigugma siya nimo. Dili pa ni atong mensahe. Introduction pa lang ni siya. Pagpa-encourage pa lang ni matag usa aron kita maminaw gid sa pulong sa Ginoo. Nga dili gid nato ingon na nga tagaan lang nato og dili pagtagad ang pulong sa Dios. Kay inig dili nato tagaan ang pagtagad sa pulong sa Ginoo. Ang Dios gid ang dili nato gusto ang patalinghugan. Dili gid si Brother Jimboy, dili gid si Pastor GB. Kun dili ka nang imong wala nimo dili nimo gusto ang paminawon ka nang si kun dili ang gusto nimo paniman ang Dios. Unya kun sari ko nimo si Brother GB, isari ko nimo tong yang pulong ayang pulong sa Dios nga gisulti. Ang Dios usab ang imong gi salikway. Mo nang ninintak nas kapunon dunay pulong sa Ginoo din hingatong isgutan about sa spiritual sacrifices. Tungod kay matod pa din sa 1 Peter chapter 2 verse 5. He also di man mao. Atong basahon din kay ngusap ting ginata ni diri asa koan. Diri asa isa ka kuan. Biblia matod pa First Peter chapter 2 verse 5 matod pa diri. You also like living stones
are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ, dalagon ang Dios. Kung sa ato ang kung basa na to din sa Bisaya, din sa King James mga kaisunan, din sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5 para gimasabtan nato ayo. Kay kini siya tulo ni sila ka Bible nga akong gitun-an gyud. Isa kining NIV, King James isa o kini dayong sa baptisma daw ni siya nga Bible. Iyan isa kong lula nga taka-taka raman ni ginabutang di akong gihipusan tungod kay naluoy ko. Nindot man day kay pud pagkahubad dinhi. O gang inyong kaugalingon usab, ingon nga mga buhi nga bato ipahimo ninyong espirituhanon nga balay. Nga mahimong balaan nga pagkasiti alang sa paghalad og espirituhanong mga halad nga pagakahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Sa dinhi sa English mga kaigsunan spiritual sacrifices. Sumao ni atong isgutan ni ining taknas kapunon nga unsa may mga kinahanglan natong isakripisyo diya sa espirituhanong bahin mga kaigsunan. Muna atong tagaan og pagtagad karon. Magisguta karon og spiritual sacrifices. Kidagang kay kinahanglan isakripisyo para sa Dios. Kay kung ang Dios nagsakripisyo para siyang kaugalingon tungod nato, kita usab mo sakripisyo sa pagbuhat sa kaymayaan sa atong Dios. Buhaton nato ang makapaymaya sa Dios, ang makapalipay sa atong Ginoo kay kung gibuhat niya aron sa atong kaluwasan. Kinsa man putang dili mo buhat para dili ta mo buhat tungod kay napugosta, mo buhat ta tungod kay nagugma ta sa atong gialagaran, mo buhat ta tungod kay nakabaluta nga ang Dios nga atong gialagaran wala nagmakuli, wala ingon ta nga nagbagulbol siya sa diha nga gilangsan siya dito sa bungtod sa Kalbaryo, wala siya nagingon tungod man na sinyong tungod man na sinyong pagkamasinupakon, tungod man na sinyong pagkamakasasala, gilangsan ko diri wala nagingon ang Dios ana. Ang Dios matod pa niya. Sa dihang mga kaigsunan niya ang mga taong grabe na ang mga panglutos. Siguro gani sa ubang mga sikta ilang gi-celebrate about aning Semana Santa. Nugyandom nila ang pagkamatay ni Jesus Christ. Tungod kay ang pagkamatay ni Jesus Christ mga kaigsunan, mo ginang pinakabili alang sa matagusa. Nga tungod sa iyang pagkamatay dito sa bungtod sa Kalbaryo, naula iyang dugo alang nimo alang nako nakaangkon tag kaluwasan nga mooy nakapahinlo sa atong mga kasaypanan. Sa diya nga si Jesus Christ, dilangsan sa dito sa bungtod sa Kalbaryo, wala siya nag-ingon. Tungod man ni sa imong pagkamakasalanon, tungod man ni sa imong pagkamakasasala, dili unta ako mag-antos karon kung dili pa mo makasalanon. Sa diya nga mga tao sige bugal-bugal sa iya unsay gingon ni Jesus Christ. Pasayloas sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kung si Jesus Christ gani giyang gibuhat tungod kay nagugma siya nato, kita usab kinahanglan mobuhat mga kaigsunan aning ato mga buluhaton tungod kay nagugma ta sa Dios. Kinahanglan masakripisyo ta og alang sa atong manluluwas, alang sa kaymayaan sa atong Dios nga atong gialagaran. Di na tay katungog masakripisyo. Dili ta sigig paayahay-ayahay lang. Kung dili buhaton nato makapaymuot sa Dios, buhaton nato tungod kay nagugma ta sa Dios, ipakita nato sa Ginoo nga nagugma ta niya. Kay kung nagugma ka, mubuhat man ka. Ay kung ingnang, kung diapod sa imong pamilya. Kung nagugma ka sa imong pamilya, ay kung ingnang nagugma ka sa imong pamilya, kung ikaw amahan dili maning kamot, makakaon ang imong pamilya, makakaon imong mga anak, imong mga kaigsuonan. Kung naigugma ka na sa ila. Kung naigugma ka, mubuhat ka para sa kayuhan sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kita po, kay naigugma man ta sa kita usab kinahanglan mubuhat unsay iyang kabubuton ug unsay iyang kaymayaan sa atong kinabuhi. Buhaton nato makapaymot sa atong Dios. Unfair kaayo bahunaon nga ang Dios gani nga sa atong kadagan sa pagkamakasalanon nato, sa atong pagkadagan sa pagkamakasalanon nato, wala gani siya musulti bisag usa na lang kasakit nga istorya para nato. Wala gani siya maingon nga mo buhi sa istorya nga masakitan ta, magbagulbol siya dito sa bungtod sa Kalbaryo. Wala. Gani nakita nato mga kaigsunan.
ang tinuod niya pagka Dios nga naa sa iyang kinabuhi. Ang ang ginato nga Dios gid siya kay nga naman sa iyang karakter gyud dili kita makapas karakter ni Dios. Sa iyang sa iyang batasan. Sa diyang gibunal-bunalan siya wala gid taon siya unsa mo. Muna mga kaigsunan sa diyang di kay salida-salida ra ganito. Unya sige mamigtan out tan-aman ko nga dili man gani na siya tinuod. How much more katong naging personal na katong tinuod na ginana si Jesus Christ. Unsa katong bation ba? Nga bisag taliwala sa atong pagkamakasal. Alam pero si Jesus Christ naganto siya, nagsakripisyo siya tungod og alang nato. Tungod og alang nimo, tungod kay nagugma siya. Wala sa ingon ta nga nagabulbul siya. Kita usab na tay kinahanglan isakripisyo. Ang atong tema karon is spiritual sacrifices. Unsa man atong kinahanglan isakripisyo, isip mga katawhan sa Dios, isip mga alagad sa Ginoo, isip nga nagaangkon mga anak sa Dios. Kita usab kinahanglan mo sakripisyo tungod og alang sa atong Ginoo. Dili lang tungod og alang sa Ginoo, tungod og alang sa atong kaayuhan mga kaigsunan. Tungod kay atong mga binuhatan. Tungod sa atong pagbuhat kung unsang atong itanom, kita ra man poy moanan, dili man pod si Brad. Ayo kung ingnan kung kanang mag-ani ka silang salingan mo ani. Dili. Ikaw may moani kay ikaw may nagtanom. Musakripisyo ta ni tungod og alang sa Ginoo, tungod og alang nato. Buhato nato ni aron makapatabang sa atong pagalagad ngadto sa atong Ginoo. Thank you for watching Ma'am Delia De Paton and also Judita Agno. Salamat sa Diyos and also Melos Pagmanuha Aberilia, Sara Diansi Culano. Thank you for watching. Matod pa ni Linda Carias. Glory to God. Amen, Pastor. Muna mga kaisunan, kinahanglan kita mo sakripisyo tungod og alang sa atong Ginoo. Dili na ta sigig bagulbol. Dili na ta sigig unsa patong isulti. Buhato na tungod kay nagugma ta sa atong Dios. Kay kung kita hilig ra pa kita mangunta. Ginoo sa ginabay ko gatag ikapulo, ginawa pagyapon ang panalangin. Ilum diha. Ang Dios po sa atong kwintahan. Kung mangunta ang Dios, di kita ang takabaw, di kita ang balo siyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Bisan kaning pagpaturok sa atong buhok, dili ta makahimo. Bisan gani ang ingon ta nga pagpaturok sa atong tanom, dili ta makahimo. Mo tanom ta pero ang Dios may magpatubana, dili kita. Kay wala gud tay mahimo sa atong kaugalingon kung wala ang Dios. We are nothing kung walay Dios sa atong kinabuhi. Nini mga takna padayon ta sa atong lecture nga mao ang spiritual sacrifices. Nagisgot ta diri mga kaigsunan about og pag-sacrifice. Doon tayo kinahanglan isakripisyo isip mga katawhan sa Ginoo. Ang una diri mga kaigsunan maong mga pag-ampo. Isgutan nato ni mga pag-ampo kinahanglan ba gapon ni pastor nga mag-sacrifice ta sig ampo ato ni siya isgutan karon. Atong hisgutan mga kaigsunan ang mga pag-ampo. Tungod kay daghan kaayo mga Kristohanon nga tapulan kaayo mo ampo. Sige ang kun Kristohanon pero dili hingampo. Oy. Nabaday na anak Kristohanon. Mga kaigsunan. Naabaday na ng Kristohanon maingon niya. Kristohanon siya pero dili hingampo. Hibalo nato karon kung unsa man ay kahimuan sa mga pag-ampo sa atong kinabuhi. Unsa man ay mahimo sa atong mga pag-ampo. Ug nganong kinahanglan man ta mo ampo. Hallelujah. Matod pa diri, what is prayer? Ang unang pangutan diri, what is prayer? Unsa man ay nang pag-ampo mga kaisunan? Nyatong hisgutan nining takna sa kahaponon. Ug nganong mag-ampo man ta? Nganong kinahanglan man ta manag-ampo? Thank you for watching Ma'am Liza Chavez. Nganong kinahanglan man ta mag-ampo? Unsa man di ang pag-ampo? Ang pag-ampo mga kaigsunan mao ni usa ka buta nga makipagsuod ta sa Dios, makipag-istorya ta sa Ginoo, makisumbong ta sa Dios. Kung nauna kay problema, iyampo na sa Ginoo mao ni panahon nga imong hinabion ng Dios sa imong kinabuhi, imo siyang suginlan, imo siyang ingnan kung unsang imong gikinahanglan sa imong kinabuhi. Mag-ampo ka. Ang punong pag-ampo pakig-istorya sa Dios, pakiginabi nimo sa Ginoo, pakigsuod nimo sa Dios.
Dalay ko ang ngalan sa atong Ginoo. Munang pulong pagampo. Magampo ka tungod kay nga naman. Doon na kay pangayoon sa Ginoo. Doon na dagang klaseng mga kaisunan nga magamit na ito ang pagampo. Pwede ta mo ampo nga mga itagpasaylo. Pwede ta magampong mo daig tas Ginoo. Pwede ta magampo tungod kay unsa man. Doon na tayo pangayoon mga itagpasaylo nga to sa atong Dios. Ug doon na tayo mga pagpanginahanglan. Dini karon mga kaisuna ato gini tukian about sa mga pagampo tungod kay daghan kay mga katawhan, daghan kay nagapatawag nga Kristohan tapulan. Uy, tapulan kay mo ampo. Pag kagabi tuyhad lang wa nay ampo-ampo. Hagok na lang diretso. Agoy, kumusta man kung doon na to nahimong sala, wala na kaampo nga to sa Ginoo asa kay paingon kalag-ana. Kinahanglan mga kaisuna kay mga pag-ampo mo na pakihinabi nato nga to sa atong Dios nga atong gialagaran. Kung doon naman kay nahimo mga sala, ampo nga to sa Ginoo. Kung doon naman kay kinanglan sa Dios, ampo sa Dios. Pangayo sa Ginoo pakigistorya nga to sa Dios man pulong pag-ampo pakaginabi nga to sa Dios. Nga kung unsa imong gikinahanglan karon nga dili nimo masulbad, idangop na nga to sa Ginoo, ampo na nga to sa Dios. Kay napasalig ang Dios ana. Nga itugyan na nato ang tanan natong kabalaka nga to sa Dios. Kay siya na may kahingawa alang sa katagusan nato. Doon ay daghang mga katawa sila nga Kristohano daw sila pero tapulan kay mo ampo. Salamat sa mga pagkaon wala na pagpasalamat. Uy, naday Kristohanon anak. Kinahanglan mga kaisunan, doon na may Kristo sa atong kinabuhi, kinahanglan magkinabuhi po tang Kristohanon. Ipakita nato sa bang tao nga doon na Dios nga nabuhi sa atong kinabuhi. Ipakita nato sila nga nagapasalamat kita sa Ginoo bisag unsang gamayng butang nga naa nato ato ginang makabalutan mo pasalamat sa Dios. Ayaw kog inang tagaan ko nimog butang. Kay ka. Dili nakaganahan mo atag na kog utrog butang. Tagaan ko nimog sinina. Ambi na salamat mo anak ka. Kanindo di na may magay kasamot. Ambi na. Minggan ka kanda na wala ray kag anday ka nagpasalamat. Malipay day ka nag-ina mo anak ko tagaan ko nimo dili. Kita usahay. Dili ta kabalo mo appreciate sa mga gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ta kabalo mo pasalamat pinagis mga pag-ampo. Usay kita sigir tag pangayos Ginoo. Pero diha mga kaigsuonan sa pag-ampo, pagimaya sa Ginoo dili nato mahimo sa atong kinabuhi. Mga pagdayga to sa Ginoo, usay mo ampo ta sige nata Ginoo, salamat tining. Ditso na ta pag maupay pagpiyang sa tumata mga ayon ta sa Ginoo. Unya daghang pud mga katawhan may napud nang sige pangayo sige ampo pero kanang ging tawo dili gid hingampo. Tungod kay mga pag-ampo mo na sa kabutang makipagsuot ta sa atong Dios nga atong gialagaran. Ang mga pag-ampo mga kaigsuonan dako kay naghimuan sa atong kinabuhi. Kay kung mainampuon kang tao, bisag unsang klaseng baha, bisag unsang klaseng unos, bisag unsang klaseng ulan, bisag unsang klaseng mga unsa pa ng katalagman dili ka maunsa. Kay nganuman nakabarog ka malikon tungod sa imong mga pag-ampo, tungod kay gilikong ka sa Dios sa anang imong mga pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Munang pulong pag-ampo mga kaigsuonan. Nato karon kung unsay kinahanglan positions mga pag-ampo kung naabagid. Kinahanglan bagid magluhod gyud, kinahanglan bagid magdupa-dupa, kinahanglan bagid magunsa. Ato na isgutan intak na sa kapunon karon. Muni atong isakripisyo. Kay sa panahon sa pag-ampo may kay ta makipaginabi sa mga tao, pero makaigsunan panahon sa pag-ampo dili ta kabalo mo ampo. Kung mga babae man usab may kay manlibak, may kay mo istorya sa kaimtang sa bang tao, may kay mo istorya og sayop sa taong lain, pero pag-ampo gani dili kabalo mo ampo. Uy, cheer up people of God. May kay manlibak pero pag panahon sa meeting, pag panahon sa mga katiguman, dili ka ampo. Uy, unsa ba ni? Mga Kristohanon makata mga kagisunan. Usay dili ta kabalo mo ampo.
usay man po dunay kabalo pug maampo, maulaw-ulaw pa pag na-meeting gani pareha ng mga dunay mga lecture about sa ato ang barangay or atong sitio. Pag-ingon na nga. Atong giyang niyo sa mga pagampo si sister, si Brad. Uy, dili ko maulaw ko naunsa. Ulaw ni mong Ginoo si mong kinabuhi. Kay mo man gini ato iskutang karon about sa mga pagampo. Daghang kay mga tao nga kusog kay manghilabot sa ubang tao. Pero pag ipaampo kani sa dili sa kabalo mo ampo, reality gid na sa tao. May kay manglibak, may kay mang istorya ag mga buhat lang tao, pero pag paampuo na siya dili kabalo mo ampo. May kaigsunan usay dagan usay ang uban. Kulang na lang sa pag-alagad sa Ginoo dili pa kabalo mo ampuin na unsa man taon. Pakiginabi nimo sa Dios sa tanang Dios, hari sa nangari dili ka kabalo makipag-istoryana. Unya kung doon na nga po ibang tao, doon na po nga kabalo Ginoo. Lisod man kay piko ng tuhod, lisod man kay mag-ampo. Bisan ganis pagpasalamat sa pagkaon dili kabalo magpasalamat. Bato na nato ang pagkamay ng puon sa itong kinabuhi. Ampo gitas Ginoo, nga Ginoo tabang kabalo kumampo. Kung doon na kapuyang kag-ampo, imong kaugalingon. Review ko ang yawa nga maisigig. Wala-wala ta mga ison tungod sa atong wifi, amot na unsa na natong wifi. Pero padayon gyapon tas pagtuon sa pulok sa Ginoo. Nagisud bang gitag mga pagampo, kinahanglan gid mga kaigsoon masakripisyo gitag alang ug alang sa atong Ginoo. Kay para naman po ni sa atong kayuhan, wala man nato ni gibuhat tungod ug alang sa tungod kay para sa ubang tao. Gibuhat man nato ni para sa atong Ginoo, para sa atong kayuhan. Diray ko na nga lang sa Diyos. Muna isgutan nato karon about what is prayer. Prayer is a communication with God. Makikomunicate ka sa Ginoo, makipaghinabi ka sa Ginoo nga kung unsa imong gibati karon, sugil ni ang Dios. Nga kung nanginanglang ka kadasig, nanginanglang ka karon o ka ng Dios nga imong gialagaran. Sulti imong kasing-kasing nga Ginoo. Muna akong gikinahanglan, Lord. Kay ang pag-ampo makipagsuotan na sa Ginoo. Nganong ka mga pastors binga sige hingampo. Nga ng pag-ampo nila diretso man dunay diretso maayo. Tungod kay suod naman nila ang Ginoo tungod sa mga pag-ampo. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. Munang hisgutan nato karon mao ang mga pag-ampo, dalay ko ang ngalan sa Dios. Dirita sa letter B, importance of prayer. The importance of prayer, mga kaisunan. Matod pa, the importance of prayer cannot be overemphasized. Usay dili manggut kinahanglanon pud nang may kayo mugaray sa mga pag-ampo. Doon naman po uban nga madlok mag-ampog masayop. Di man ko na pinanindutay mga pag-ampo aslo nga nag-ampo kas Ginoo. Bisan pa nag-ingon ta nila nagkaywiwi pa kag sulti ana tungod kay gusto ka makipanghinabig ngadto sa atong Dios nga atong gilagaran. Tubagon gyud kas Ginoo ana. Dili ngon tagi nga overemphasize sa kay nga may murag bisag unsa na lang gyud. Unya mga kaisunan sa atong pag-ampo pod. Kinahanglan po din pag-ampo nato dili pod nga ingon ta nga ang ingon diri dili kanang overemphasize. Usay pod ning dunay ipaampo palayaan ning paampo sa pagkaon. Ang iyang ginampos ang iyang salingan. Dili man gunay nana kung kita pod kabalot ta makaigsunan kung kanabitaw unsay paampuan nata mo ra ginato ampuan. Nga dunay magampog pagkaon mga balatian iyang mga sakit iyang ginaampo. Ginoo salamat ni pagkaon Ginoo bisan pa Ginoo sa mga COVID-19 nga din dili kini motagboy ngadto sa among parente. Hantud na nag-abot-abot na sa mga apo sa mga unana. Doon na kay mabalaan, doon na kay madunggan anak nga mga pag-ampo bisag pagkaon lang.
Dili man gud kinahanglanon ng mga pag-ampo nga may kay kamugaray, may kay masulti, as long as nag-ampo ka ngadto sa Ginoo tubagon gid ka sa Dios. Nag-ampo ka tungod kay bisag unsa pa imong giampo, ingon ta nga ingon ka nga magkabali-bali pa karon ang imong isulti nga murag magkasayp-sayp pa kasi imong isulti. At as long nga nag-ampo ka tubagon gid sa Ginoo. Kay dili man kinahanglanon sa dismay kay tamanulti. O sa lagi na nato ng may kay tamanulti nga mag-ampo ngadto sa Ginoo di man pud kinasing-kasing. Pero kung nag-ampo ka ngadto sa Ginoo nga naa sa imong kasing-kasing, di nagagikanggot sa imong kasing-kasing na kay paginabi ka ngadto sa Dios, wala imposible nga dili pud ka tubagon sa atong Ginoo. Muna pinaka-importante mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Magmainampuon gitas kanunay. Kay usay ang mga pag-ampo mo gini ang kakulangon sa ubang mga Kristohanon. Ubang nganong dali ra mo bugnos pag-alagad sa Dios tungod kay dili man hingampo. Dali ra kay matumbas mga pagsulay tungod kay dili man hingampo. Dali ra kay mapungpangdol tungod kay dili man hingampo. Kaya ang atong greatest weapon mga kaisunan is prayer gyud. Mga pag-ampo gyud ngadto sa Dios. Kinahanglan kinahanglan gid ta mga nag-ampos kanunay. Usay kita may nakatong lakaw-lakaw ini kabuntag, may katong bangon wa na ta na kayong Ginoo salamat nining matahong kabuntagon. Retso na ta naglakaw. Ina kung wa ta nakaampo. Paglakaw-lakaw nato nahulugan natumbahan tag kahoy. Wala man ta pag-ampo. Wala man ta nag-ampo sa Ginoo nga Lord. Isipti ko Ginoo kay kung ina nga ginakabalo na bitaw ka sa akong kinabi Ginoo. Tapulan lang gid maampo, wa gid yang Ginoo. Kinahanglan atong batunan sa atong kinabuhi ang pagkainampuon mga kaigsoon. Pagkamainampuon gyud. Tungod kay ang pinakadakong sala, ang pinakamatud pandiri, the greatest sin of the church is that of prayerlessness. Dili pagkamainampuon. Nganong dali ra kayo matumbas mga pagsulay. Nganong dali ra kayo matintal. Nganong dali ra kayo madalas kaaway tungod kay wala may gahom. Dili man hingampo ngadto sa Dios. Kung hingampo ta ngadto sa Ginoo. Walay rason nga dili ta makabarog nga balik-on mga kaigsuonan. Tungod kay kung mag-ampo ganito sa Ginoo niya to Ginoo, ikaw na nakabalo, ikaw na nakabalo sa kung kinabuhi Ginoo, tabangi ko Ginoo makabarog ko malig-on Ginoo, tabangi ayaw ko'y pasagdi Ginoo sa mga panulay, sa mga pagsulay dinining kalibutan ay noon Ginoo. Liguna kong pagtuo Ginoo nga bisan taliwalas daga mga pagsulay, dagang taliwalas daga mga kasakit Ginoo nga among agian, taliwalas daga mga balatian Ginoo apan dili ka na mahimo Ginoong Dios nga makapasakit namo. Dili ka na mahimo Ginoong Dios makatakod namo. Dili ang mga pagsulay Ginoo makatumba namo. Dili ang coronavirus Ginoo makasulod sa mong lawas tungod kay ikaw nga Dios nga akong galagaran, gamhanan man og milagroso, ikaw man ang Dios, haleluya, nakakitaon sa among pagpanginahanglan, ikaw man ang among great doctor, ikaw man ang among great physician, ikaw man ang among Jehovah Rapha nga Dios nga mananampal. Ug dili kami matakdan sa mga sakit, dili kami matumbas mga pagsulay. Unya kung imo nang gibuhat sa Ginoo. Dili ka daling matental sa yawa, dili ka daling matumbas sa yawa kay nganuman. Nagampo man ka sa Dios. Lord, tabangi ko Ginoo kay maunay mahimo sa atong ampo. That prayer is our greatest weapon. Ang mga pag-ampo is mao ginang dako natong taming sa yawa nga kung unsay ibato sa yawa nato tungod kay sige man tag-ampo, labayon ta sa yawag pagsulay, labayon ta sa yawag tentasyon, labayan ta sa yawag unsa pa na dina, dili ta mao sa kay nganuman nagmainampuon man ta. Pero kung dili ta mainampuon, gamayng pagsulay, gamayng istorya ato madungog, dali ra kay tamasuko. Pero kung tunay ta giniyans gawom sa Dios mga kaigsunan, ang Dios na gid may magapanihok sa atong kinabuhi, dalay gun ang ngalan sa Ginoo.
Kung kanunay ta maginampon, Lord, salamat Ginoo. Ikaw Dios ikaw Ginoo Dios magapasinati kanunay sa imong presensya sa akong kinabuhi. Ikaw Dios magapanlihok sa akong kinabuhi Ginoo. Tuguti Ginoo nga ang imong gahom Ginoo magapanlihok sa akong kasing-kasing nga kung unsay buhat sa yawa sa akong kinabuhi, dili ko Ginoo matumba. Hinoon Ginoo makabarug ko malikon tungod kay ikaw nga Dios nga akong gilagaran. Mao may mohatag na akong kalikon nga dili ko maraog sa buhat sa yawa sa akong kinabuhi. Dili ka maunsa sa yawa. Kung kanunay lang kita mainampuon ngadto sa atong Ginoo. Kung kanunay lang ginatong isuod mga kaigsunan ng Dios. Kung kanunay natong ikinabuhi sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi. Kung kanunay ta mainampuon ngadto sa Dios, dili kita matumbas mga pagsulay. Dili kita maunsas buhat sa yawa. Dili kita mahiluan, dili kita mabitik sa yawa kay nganuman. Nasuod man nato ang Dios. Unya kung nasuod natong Ginoo, mga permiro parang buhat sa yawa, kabalo na ta. Kabalo na tas lakang sayawa. Kabalo na taon sa iyang buhaton sunahan. Kung kanuna tayo may nampuan, ato na gid na mahibaloan kung dili tayo may nampuan sa may tabo na to. Gamay kayong bikil. Gamay kayong istorya. Pag doon na tayo madunggan sa ato mga kaigsunan mo istorya sa na dili na taganan mo simba. Tuan na. Kayang yawa matod pason ng Pedro 5:8. Ngang yawa nagalibot-libot, nagapangitay iyang matuko. Matod pa sa bang magawali, wala na itulog-tulog ang yawa. O, wala na itulog-tulog ang yawa. Mangita siya asa kadapit mabikil. Mangita siya asa kadapit kahuyang. Kaya dito kaniya tukbon. Dito siya mo paak na kumakapaak siya. Dali na ka mapangdol. Dali na kaganan mo simba. Dali na ka masuko. Marabisa na dahil sa yawa. Napaakan sa yawa kay nga naman. Kulangan mas mga pag-ampo. O sa sulod ya sa kaluyahon, sa kabugnawon sa pag-alagad niya to sa atong Ginoo. Pero kung kanunay tamay ng puon niya to sa atong Dios, Ginoo ito ginako ang tanan Ginoo. Ayaw ko Ginoo ipasagdi Ginoo nga dinang yawa magmalampuson sa iyang misyon sa akong kinabuhi. Hinoon Ginoo imo kong tagaan og kalikuan Ginoo. Nga dili ko maunsas buhat sa yawa sa akong kinabuhi. Hinoon makapadayon ko sa pag-alagad kanimo Ginoo. Ang Dios usab mga kaigsunan magapanliw sa atong kinabuhi. Ang yawa dili makagahom sa unsaman sa pagtumba nato. Kay sod man nato gamhanan milagroso dako nga Dios ug walay pagkausab ni landos pagkabalhin dalay ko ang alas sa Ginoo. Mga kaigsunan kinahanglan gid atong ikinabuhi ang mga pag-ampo. Kay mga pag-ampo dako kay himuan sa atong kinabuhi. Thank you for watching Jerome Suwa Guyala. Salamat igsoon sa pagtanaw. Mo gini atong ibutang sa atong mga panghunag kasing-kasing. Nga din mahimo nato masabtan kanunay. Kanunay ta magamay ng puon mga kaigsunan. Ngano ang makabalutak nga ang Kristohanon healthy. Pag ang Kristohanon healthy gani mga kaigsunan, but ipasabot nga kanang tawhana may nampuon gid na sa Ginoo. So gid kanunay ana ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ibisan taliwala makita nato. Taliwalang daghang bagyo miabot siyang kinabuhi. Daghang mga pagsulay nga niabot siyang kinabuhi. Mga pagtayog pero wala siya naman sa kanya naman. Mainampuon man siya. Sa ato sa mga churches nga bang karon, sa ato mga kaigsunang Kristohanon, dili gid kanunay may nampuon mao nang dali ra kay maluyahan, dali ra kay madalas kalibutan, dali ra kay ma-impluwensyahan kung mga batan-on man dali ra kay ma-impluwensyahan sa kalibutan tungod kay dili man hingampo. Kay kung sige tag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Naaman kanunay ang gahom sa Dios. Kita dili man makabalo magampo sa atong kinagalingon mga kaigsunan. Pero tungod sa pamuhat sa Dios, sariya magaampo ta. Matong basaw ng Roma 8:26 para ito may baluan. Roma Kapitulo 8, versikulo 26, matod pa dinhi. Sa ingon usab nga paagi, ang Espiritu mutabang kanato sa diha ugod, sa diha nga magmalayo. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo.
Kay kita ugo dili man makamaong moampo sa hustong inampuan, apan ang espiritu mao ang ang espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo ang paglaom. Uban ang laglom nga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Kita mga igsoon dili man ta kabalo kaayo moampo sa atong kinaugalingon. Pero kung ang Espiritu Santo may mamuhat sa atong kinabuhi mga kaigsunan, matod pas pulong. Ang Espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato o ng laglom nga mga pag-agulo nga dili arang maritok sa pulong. Inig-ampo nato ang Dios may magapanliho. Ang Dios may magapanliho. Nga inig-ampo nato kasi mga pag-ampo mga kaigsunan. Inignaakas kalwi. Inignaakas mga problema. Inignaakas kalisod sa imong kinabuhi. Inigampo nimo. Bation nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Bation nimo ang Dios nga may magapanlihok sa imong kasing-kasing. Sa dihang magampo ka. Makipag-istorya kas Ginoo. Daw dili man gid kay kakabalo mo ampo apan imong gisalig ngadto sa tong Dios. Matingala na lang ka. Nga doon ay mga pulong, mga kaigsunan nga wala ni mo hunaw na pero maoy mong gawas sa imong mga ngapir. Kaya ang bala ang Espiritu mao na may mangunay sa sulti. Lihok sa tong kasing-kasing mga igsoon, mo na may mutabang nato, dalagon ang Dios nga atong ginagaran. Kaysa panahon sa kalayahon diyang mag-ampot. Ang Espiritu may magatabang mga kaigsunan sa diyang moampo ta sa Dios. Magapanliok ang Dios pinagising Espiritu kadto mga katawhan mga kaigsunan nga nagamaluyahon. Inig-ampo nila. Mabati man nila gaw sa Dios ilang kinabuhi. Inig-ampo, inigpiyong sa mga mata. Mabati Dios nga ating ginagaran. Kay Espiritu man siya mga kaigsunan. Nitawag ni mo siya ngalan. Inilitok ni mo siya ngalan. Ang Diyos man gid may magapanulti mga kaigsunan. Kapag nga mga igsuon. Manliyok ang Diyos sa itong kinabuhi. Ilabi nagkanunin nato sud ang Diyos ating ginagaran. Sa matag minuto. Sa matag oras. Ini ka pamalanungan imong pagkamaayos sa Dios. Mag-ampo ka ngadto sa Ginoo. Praise God, dalay ginanganan sa Ginoo. Nawala ta mga igsoon tungod sa atong signal gyud pero padayon gyapon tag mosultis pulong sa Dios. Muna mga kaigsunan. Nga sa diag ampo nato sa dihang mga muyo ta ngadto sa atong Ginoo. Batiyon kay nato ang iyang presensya. Bati yung ginato ang iyang gahom mga kaigsunan niya magapanlihog sa itong kasing-kasing. Himayaw ng ngalan sa Ginoo. Manang kung kanunay lang tamay ng puon, kung kanunay lang ginato sud ang Dios mga kaigsunan, dili gyud ta maunsa, dili gyud ta makahimog mga buhat niya dili angayan atubangan sa atong Ginoo. Kay kung ang tao dili gayud kanunay, dili niya sud ang Dios mubuhat gid nagsukwahi atubangan sa Ginoo. Mubuhat gid nagbuhat nga dili makapaymaya sa Dios. Pero kung kanang tawhana dunay kahadlok ngadto sa Ginoo, kanunay may nampuon ngadto sa Dios mga kaigsunan, dili gid na siya makabuhat o mga buhat nga sukwahi atubangan sa atong Ginoo. Himayaon ang Dios sa atong kinabuhi. Manang kinahanglan bagmay nampuon tas kanunay. Kinanglan batunan nato ang pagkamay ng puon kanunay mga kaigsuunan. Kay kung dili ganit tamay ng puon, diya nang gasulod ang kaluyahon, dali ra ta mapangdol, dali ra ta masakitan, dali ra ta ma-discourage. Dali ra ta mainit. Pirmi gubot ang atong mga panghunana. Ang aton na lang siguro na marag puro na lang gid problema.
Pirmi na lang bugat atong pamati sa atong kinabuhi. Pero kung kanunay ta nakasulog, kanunay natong nabati ang gam sa Dios, kanunay ta may nampuon sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Ang Dios makapanlihok kayo sa atong kinabuhi. Mabati kayo nato mga kaigsunan ang gam sa Dios. Panahon sa mga problema nga nung dili man ka makabackslide. Panahon sa kalayuhan nga nung dili man ka malayo sa Dios. Tungod kay kung mabot na nimo. Muampo man kagadto sa Dios. Kamhanan man ka Ginoo. Ginoo milagroso man ka nga Dios nga akong nailhan. Ginoo nasayod man ko Ginoo nga ikaw gamhanan nga Dios. Nga wala na usab ni landong sa pagkapalhin. Ginoo nasayod ko Ginoo nga ikaw tag-iyas ka ng butang. Tag-iyas akong kadasig Ginoo. Lord, tabangi ko Ginoo makabarog ko malik o Lord Jesus. Tabangi ko Ginoo nga diin magpadayunon ko sa pag-alagad niya nimo Ginoo. Lord, butay ang yawa Ginoo. Lord, ug mo ka siya pinagis imong gahom. Nga din Ginoo makapadayon ko sa pag-alagad kanimo. Kay kung once masud nimo ang Dios, magapanliw ko sa bang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Kay dagan kay mga Kristohanon nga dili gid mainampuon sa Ginoo. Bisag kato mga tangin nilang alagad na sila sa Dios, pero moabot usahay ang pagkatapos pag-ampo gid mga igso. Sa akong kabahin kapila na nako ng dibati. Nga dunay panahon nga dili na ko ganahan mo ampo. Usay kita ganahan dili ta ganahan mo ampo, pero mas ganahan tang makipaginabi sa mga istoryang way pulos. Pero kanang mga pag-ampo nga may makapalig-on unta nato, makahatag nato gahom sa makahatag nato gahom mga kaigsuonan. Nga sa diag mag-ampo ta, bation natong presensya sa Dios, bation nato ang tumang kadasigon kay niton sa pag-alagad ngadto sa atong Ginoo. Pero dili nato mausahay mapalabi. Usay sa atong mga negosyo, usay sa kabisi nato sa mga negosyo, sa mga butang nga lumalabay ra dinhi ning kalibutan na dili na takabalong mo ampo ngadto sa Ginoo. Dili na takabalong mo pasalamat unsay naa nato ron. Mga kaigsunan, dili ra bagid mo bless ang Ginoo sa mga tao tapulan. Sa inyo na po sa Pablo, no work, no eat. No pray, no blessings. Kung dili gani kamay ng puon, ay gipag-expect na doon ay blessings sa ipabot ng Lord nimo. Kay ang Diyos mo panalangin ngadto sa makatawhan. Nga diin nag-andam nagsakripisyo sila. Tutuwat nilang tanan aron og alang sa Ginoo makapaymuot sila ngadto sa tong Dios nga tinggalagaran. Ang mga tapulan wala nay panalangin ngadto sa Ginoo. Tungod sa man natong ginaampo karon, laom man natong ibubo na sa Dios sa atong kinabuhi. Lauman nato nga ang Diyos matagbo niya ng mga igsoon. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Kung gusto nimo kanunay masud ang Dios, kanunay ka magampo. Inabiya kanunay ang Dios. Ginoo, galuyahan ko Ginoo. Kaya kung mga igsoon, bati na akong presensya sa Ginoo. Dindot sa gawm sa Ginoo. Kataliwala na aratas live streaming. Pero ang Diyos kabaluta mga kaigsunan sa mga pamaagi sa atong kinabuhi. Mabati na to ang Diyos, mga kaigsunan tinuod kayo. Kabaluta mga kaigsunan nga nga itong ginayin mo dili na ginunta din rason makabalos pagkamaayos sa Diyos. Itong kinabuhi.
akong kabay mga kaigsunan kung dili lang tungod lagi sa mga pagampo, dili ko makabarok, dili ko makain, dili ko may nani ron. Pero tungod kayong Diyos ka, tingilagaran gamahanan man. Bisan taliwala mga kaigsunan nga dunagi mga pagsulay, dunagi mga pagtayog sa kinabuhi. Pero may es Ginoo. Yang to din mga takna para yung pagyapong tang nakasangis pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios nga dinhi mga takna nabati nato mga kaigsunan nga ang Dios buhi gyud. Bato nato kanunay ang pagkamay ng puwan sa atong kinabuhi. Ako nakadalag panyo. Salamat sa Gam sa Ginoo. Siguro sa imong kinabuhi karon nag-abot ang kaluyahon. Check up pa. Pangayuwa sa Dios. Kay kung kanang malayon gani kakulang kita pag-ampuan sa Ginoo. Tawag ang Dios. Oh. Dasiga ko Ginoo. Igong ko sa Ginoo makapadayon sa akong pag-alagad kanimo. Nakita nimo Ginoo limitado lamang ako mahimo Ginoo. Pero nasay ko Dios nga ikaw gamhanan man nga Dios. Ikaw mang tag-iyas panalangin niya ako gikinahanglan Ginoo bubuoy ko Ginoo. Tabangi ko Dios makapadayon ko sa pag-alagad kanimo. Labi na karon nga mga panahon. Nga din ang Dios din mga panahon na karon. Need nato mga pag-ampo. Need nato mga kaigsunan matinuoron gay nga mga pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Iampo imo mga kaigsunan. Iampo nato mga kaigsunan atong mga frontliners. Iampo nato atong mga kaigsunan nga naas layo. Naas abroad. Iampo nato mga kaigsunan. Mag-inampo ay ta. Magsinang kaita pinaagis mga pag-ampo. Repisyo tag pag-ampo mga kaigsunan tungod og kalang sa ato mga kaigsunan. Buhato na to unsay makapaymaya sa atong Ginoo. Kakulangon sa daghan mga Kristohanon mao gid ang pagkamay ng puon. Kinahanglan mga kaigsunan ato gini siya kinabuhi sa atong sa atong pag-alagad sa Ginoo. Aron kanunay tang healthy ato bangan sa atong Ginoo. Nga daw taliwala sa gusto man gid sayawa nga gubunta. Gusto man gid sayawa nga dili ta kapadayon sa pag-alagad ngadto sa atong Ginoo. Pero paningkamutan nato nga din masud nato ang Dios mga kaigsunan. Kay walay rason basta masud nato ang Dios dili ta makabarong balik-on tungod kay ang Dios lagid mamuhat sa atong kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Number literacy literacy. The church is commanded to pray. Kita mga kaigsunan gisugot ta sa Dios nga kanunay magmainam puon. Kay nga naman sa ako nang gikasulti tungod kay daghan kay buhat sa yawa nining kalibutana nga kung dili ta magmainam puon dali ra kay ta matandog, dali ra kay ta maimpluwensyahan, dali ra kay ta tumba dali ra kay ta mapangdol. Kay sugin lang ta ka ang yawa nagapaningkamot siya sa paguba sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ang yawa dili siya kas pag-alagad niya tus Ginoo. Ang yawa nagapangita siya dili kakalagad sa Dios. Pero kung kanunay ta magmainam po baluta nga ang Dios gid may magapanihok. Ang balang espiritu may magapanihok sa atong kasing-kasing. Mabalaan nato unsay laraw sa yawa sa atong kinabuhi. Bato na nato ang pagkamainam puon. Tungod kay ang Dios gid may magapanihok sa atong kasing-kasing. Matod pas First Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Pag-ampo ka mo sa walay hunong. Mag-ampo ta sa walay hunong. Dalay ko na ngalan sa Ginoo. Dili pud ingon nga di na gid ka mukaon, di na gid ka maligo kay magampo na lang ka, ampo na lang gid ka. Pag-ampo sa walay hunong. Nga kung kanunay kung katoy mo kung duna kay pag-ampo before ka matulog, maampo na ka after ka mo bangon, mo ampo ka, mo pasalamat kini pagkaon duna kay panahon nga oras pareha nang unsa kay oras na kay ting ampo sa udto hapon. Buhatan na
Padayon na kay matod pa ni Apostol Pablo, pag-ampo kamo sa walay hunong. Wala nag-ingon si Apostol Pablo nga pag-ampo lang mo doon na ramay panalangin. Pag-ampo lang mo kung unsa man. Kung doon rabi daghang bugas. Yang inana ang mahitabo sa atong kinabuhi. Labi na karong mga panahon. Ang pogitas Ginoo nga din gayahan ta sa atong Ginoo. Dalay ginangana sa Ginoo. Ampo ta sa kanunay mga kaigsunan. Si Apostol Pablo nagasulti ngadtos mga taga Tesalonica. Pag-ampo kamo sa walay hunong. Ampos kanunay. Patunan nato ang pagkamay ng puon sa atong kinabuhi. Padayunon nato ang mga pag-ampo, mga kaisunan. Mga tagiya sa Ginoo. Ginoo, giyay kung nining adlaw. Kung sa may imong kabubuton, Ginoo. Isipti akong pamilya. Taghuang among mga papanginahanglan, Ginoo. Iiway kami sa mga disgrasya, Lord Jesus. Ugayaw kami ginugtuguti. Nga din Ginoong Dios, dili kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Ampo ta kanunay, magmainang puon tas kanunay, kay ang pag-ampo man natong greatest weapon mga kaigsunan, nga bisag unsaon tag daot sa yawa, bisag unsaon tag bugal-bugal sa yawa, bisag unsaon taniyag kanabitang tayo og dili ta maunsa kay ngano man, nalig-on man ta pinaagi sa atong mga pag-ampo, tungod sa atong mga hugot nga mga pag-ampo, dalay kun ang ngalan sa atong Ginoo. Basa na ito ang Lucas 18:1. Lucas chapter 18 verse 1. Lucas kapitulo 1 o 18 bersikulo matod pa niya. Og unya gisuginlan sila ni Jesus sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan mag-ampo sila kanunay og dili magakaluya. Kita usab mag-ampo og dili magakaluya. Padayunon nato ang pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Kay kabalot nga basta mo ampo ta ang Dios gid mo tubag nato ana. Ang Dios gid mo imo tubag. Daray ko ang ngalan sa atong Ginoo. Ang Dios gid may magapamuhat mga kaigsuonan. Ang Dios gid may magapamuhat. Ang Diyos wala nagkinahanglan mga kaigsunan ug may kay mo garay nga mga pag-ampo. As long as nag-ampo ta kinasing-kasing gikan mga kaigsunan sa kinasuokan sa atong kasing-kasing giampo nato as Ginoo. Ina sa imong pag-ampo. Isipag gid nga ang Dios nagminaw gid nimo. Sa imong pag-slitok sa pagpulong igsuon ngadto sa Dios. Kuno na agyod ibutang gid sa mga hunahuna nga nagsulti ka nga diin ang Dios na sa imong atubangan nakadungog siya unsa imong gisulti. Kanang pag-ampo nga gikan kasing-kasing. Pagpakiluoy ngadto sa Dios. Kung pwede ihilak sa Ginoo kung unsay naa sa imong kasing-kasing ron. Hilak na ngadto sa Ginoo. Pangayuan ang ato sa Ginoo kung unsay imong gikinahanglan karon. Siguro gituyo ni sa Dios niya to mensahe karon. Kining iyang mensahe karon nga gipadangat alang sa matusa. Kay basig do na tay giampo sa Dios, do na tay gipangayo sa Dios mga kaigsunan og niining mga taknaa. Tubagon ta sa Dios, masabtan nato niining taknaa. Ang buot ipasabot sa Dios atong kinabuhi. Sa atong kinahanglan buhaton. Iluhod na ngadto sa Ginoo. Pangayuan ang ngadto sa atong Dios nga atong ginagaran. Kaang Dios imubuhat mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Dili man buta ang Dios. Dili man bungol ang Dios.
Dili pud pungkol ang Dios nga dili niya maabot unsa imong kinahanglan karon. The importance of prayer. Gisugot ta sa Dios nga manag-ampo ta og dili magakaluya mga kaigsuonan. Kaya nasay ko nga kumabot ang kalayahon sa atong kinabuhi. Kanunay tayo manampuon nga to sa Dios. Dili gid na siya ka-attract. Pupadayon gid ka mas tinguhaon gid nimo mapahimut-an nimo ang Dios. Dili gid ka maghunaw-nang mubiya kas Ginoo. Dili gid ka maghunaw-nang backslide ka kay nganuman. Tinguhaon gid nimo ni madrasig ka, mapati gid nimo gahom sa Dios. Mapahimut-an gid nimong Dios sa imong kinabuhi. Dalay ko na ngalan sa atong Ginoo. Ampo lagi ta sa kanunay. Dili lagi ta pasagdan sa Ginoo. Dili lagi ta biyaan sa Dios. Tubagon lagi ta sa Ginoo sa atong kinahanglanon mga kaigsuonan. Tubagon ta sa Ginoo sa atong kinahanglan. Undo na makaigip ampo karos Ginoo nga wala paghihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Kuno na apod nang imong giampo kung makatabang ba na sa pag-alhagad ngadto sa Dios. Or basin kung tubagon na sa Ginoo malimot na noong kag Dios sa imong kinabuhi. Ay discourage. Ay discourage. Hinunua. Sabta kung anong wala pa nagyatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Dios naga-challenge alang sa matag usa. Kinahanglan manag-ampo kita og dili magakaluya. Padayon nato magsakripisyo tag ampo mga kaigsuonan. Ampo tas Ginoo iluhod nato sa Ginoong tanan. Kung doon naman kay parenting wala pa nakalagad sa Diyos, ampo na, iluhod na. Kung doon naman kay dakong problema, iluhod na sa Ginoo. Ihilak na sa Diyos. Itugyan na nga to sa Ginoo. Mga nag-ampo ta kanuna, kagisugo man ta sa Diyos mag-ampo ta. Dili ta sige bagot-bot. Hinunua ato ning buhaton tungod kay gugma ta sa Dios. Makipagsuod ta sa Dios mga kaisunan dalay kun ang ngalan sa Ginoo. Sige tagbagot-bot wala man ni Jesus Christ nagbagot-bot niya sa diha ang nagpas-ampas-an siyang cross tungod og alang nato tungod sa atong kaluwasan. Hallelujah. Atong basahon ang 1 Timothy chapter 2 verse 1. Matod pas pulong sa Ginoo. Karon una sa tanan ako magaagda nga matod pa ni Apostol Pablo og ato kang Timoteo. Karon una sa tanan ako magaagda nga ang mga karon una sa tanan ako magaagda nga ang mga pangamuyo ug mga pagampo mga paghangyo og mga pagpasalamat kinahanglan pagaymuon alang sa tanang tawo. Kinahanglan atong himuon sa tanang tawo. Wala exempted mga kalisunan. Karon una sa tanan ako magaagda nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, mga panghangyo og mga pagpasalamat kinahanglan pagaymuon alang sa tanang tawo. Kung nag-angkong ka karong tawo ka, doon na kay katungod sa pagampo ngadto sa Ginoo. Usay kita, kusog lang kay ta mangayo sa Ginoo. Kusog lang kay tag moampo sa pagpangayo. Pero sa pagampo, sa pagdaig sa Dios, dili nato mahimo mga kaigsunan. Usay ara ta makahimog magampo sa Dios pag naaray gira, naaray kagubot, naaray mga balatian. Pero pag panahon mga kaigsunan sa kadagaya, dili ta kabalong moampo sa pagpasalamat ngadto sa atong Ginoo. Ang Dios nagsugo. The church the church commanded to pray. Ang mga katawhan gisugo sa Dios nga manag-ampo. Unsay giingon ni Jesus Christ ngadto sa iyang mga apostoles? Pag-ampo kamo nga dili kamo may dilinas gikan sa pagsulay. Putas kanunay mga kaigsunan. Ikinabuhi gid sa kanunay nga magmainang puon. Tungod kay maura gid nang atong mahimo. Mura gid nato mahimo ngadto sa Ginoo mag-ampo gid ta. Kay pwede mababagan ang mga pagsimba.
Pwede mababagan ang pagwalis pulong sa Ginoo, pero ang pag-ampo, pakiginabi ngadto sa Dios, walay bisan kinsa mga kababag ni mga kaigsunan. Kaya bisan sa imong paglingkod, sa imong pagluhod, sa imong paghigda, sa imong paglingkod-lingkod bisag unsa pa na naman kasi mong kaumahan, naman kasi mong balay, naman kasi sa balay sa imong isikingon makahimo kas pag-ampo. Bisan sa imong pagbiyahe makahimo kas pag-ampo ngadto sa Ginoo. Walay bisan kinsa nga makababag sa mga pag-ampo dalay ko ang ngalan sa atong Ginoo. Pagkaanindot puno naon. Nga pwede mababagan ang ubang butang, pero ang mga bulaton, ang pwede mabuhabagan ang mga bulaton, pero ang atong pakigsuod, pag-ampo ngadto sa Dios, dili mababagan. Hallelujah. Kaila ko sa video. I-deny nimo si Jesus o dili? Kaya kung imo siyang i-deny, dili ka na mapatiyan. Pero kung i-deny nimo si Jesus o dili nimo i-deny karon, o ingon siya, kung dili i-deny nimo si Jesus karon, dili ka na mapatiyan. Pero kung dili nimo i-deny si Jesus, ang kuno gid nimo pusilang gid ka namo. Pero sa netabo mga kaigsunan, kabalo mo? Wala gid niya gid si Jesus. Sinon gitununa git kuana niya ang tiyo na sa iya ang pusil wala gid na unsa. Kaya naman suod man siya kanunay sa Ginoo. Pusil na siya. Sa diya ang ina siya mo dinay kag Jesus sige kalas-kalas sa makapanahon pag desisyon na dinay ni mo Jesus dili. O inay ampun ang kantarin siya. Day siya sa Ginoo. Pag daig niya gipusil. Wala man gid na unsa. Tigbaha ka ng gisanggot. Samot wala. Tungod kay kung diya tas mga pag-ampo mga kaigsunan. Basta suod nato ang Dios. Wala di maunsa nato. Dios mo nga atong magbalantay. Walay makulang kanato dalay ko ang halang sa atong Ginoo. Manay kamatuoran mga kaigsunan nga ato manay kamatuoran kinahanglan nato mahibaluan. Ang Dios may atong magbalantay ug walay makulang kanato dalay ko ang halang sa atong Ginoo. Kabantay mo atong istorya about sa wakwak. Kadunay pastor nagangyo nga dito mag-Bible study dito sa balay sa wakwak. Bible study na po siya dito. Pag Bible study niya dito timplahan siya kape or sa pagkaon ba siguro to dito. Gito-itohian sa wakwak. Pag-ampo man niya, pagka niya nag-ampo man, wala siya nunsa. Di batangan o para nga makatakod, wala siya nunsa. Pag sunod diag balik, kalimot man siya, wala man siya nakampo, nahin mo siyang wakwak. Isugit. Kinahanglan gid magmay na po tas kanunay. Talay ko na ngalan sa Ginoo. Nini mga panahon na karon nitag mga pag-ampo. I-pray nato atong mga pastors, evangelists, atong pangulo, ilabi na pangulo nato sa atong nasod, mga kaigsunan natong abroad, atong pamilya, atong mga kaigsunan wala pa nakalagad sa Ginoo. Ug katuman ang giingon sa Biblia nga dili pa mo balik ang anak sa tao. Muhay tabo ang mga ang gutom. Karon daghan na mga taong gigutom. Gigutom sila kay di naman katrabaho, kay lockdown naman. Dili naman tugutan mo gawas. Magpadayon ni mga igsoon. Kabalo na kita, kapit na kita matapos ni kalibutan natin po. Pit na gyud mabot ang panahon nga tunaw na ni sa Ginoo ang kalibutan. Moani ang Dios aron sa pagpanimalos ngadtos mga taong ilang gidumilian ang Ginoo. Ngadtos mga taong supaks kabubuton sa atong Ginoo.
magmatukawon ta kanunay mga kaigsuon. Batunan natos kanunay sa tong kinabuhi ang pagkamay ng puon gayud mga igsuon. Kung may ng puon ta, dili kagahom ang yawa sa pagtintal nimo. Dili kagahom ang yawa sa paguba sa imong kinabuhi. Dili kagahom ang yawa sa pagbungkag sa atong relasyon ngadto sa Dios. Tungod kay mga pag-ampo mao nay paki-communicate nato sa Dios mga kaigsunan. Dalay ko na ngalan sa atong Ginoo. Kay kung mag-ampo ta, lipayin man ta sa Dios pinagi siyang presensya. Lipayin man ta sa Dios pinagi siyang gahom. Lipayin man ta sa Dios pinaagi siyang papaniok sa atong kinabuhi. Dalay ko na ngalan sa Ginoo. Nga inig ampo na to. Mabati maglato ang gawin. Hallelujah! Praise God. Dalay ko ng imong ngalan, Ginoo. Ang Biblia na kanayon. Manag-ampo kita o dili magkakalawian. Ampo kita sa kanunay mga igsuon. Nga din ang Dios kanunay magapanhiyo sa itong kinabuhi. Nga babati na ito kanunay ang iyang gahom sa itong kinabuhi. Nataliwala ang kalibutan. Worst na di kaayo. Pero hinaot niya si Yapantas Ginoo. Mo ginaton niya po. Ang po nato nga dili kita matakdan ng COVID-19. Kaya dili na siya kabagahog nato. Kay suod man nato ning Dios nga atong ginakaran. Mula pa ang Dios iyang makatawhan. Dili mo biya ang Dios sa iyang makatawhan mga isol mo na ibutang nato sa itong mga unaw nagkasing-kasing. Ang Dios na ara ka na, kanunay ka na to. Isod nato siya pinaagi sa itong mga pag-ampo. Isod nato siya pinaagi mga kaigsunan sa itong mga kinasing-kasing mga pag-ampo. Nga makipag-istorita mo, sumbong tangatos Ginoo. The manner of prayer. Mga kaigsunan kinahanglan na atong ibatasan ang pagkamay ng puon sa atong kinabuhi. O padayon na nato itong nangaanda natong morning schedule sa itong pag-ampo para sa itong pamilya, para sa itong mga parente. Padayon na o para sa itong pamilya. Padayon na. Pray without ceasing. Padayon na ang mga pag-ampo. Kunya, sa itong pagpangayo sa Ginoo dili pod inyo nato nga matod pa lecture ni Ma'am Jean. Mangayo pod tas Ginoo dili pod kay singgit-singgitan nato ang Ginoo. Nga Ginoo, tagay ko na Ginoo. Wala kong kinahanglanon Ginoo. Ayaw po. Ampod po tas Ginoo kada po ang gikan sa atong kasing-kasing nga nagpakiloy po ta. Dili pod nang singgit-singgitan nato ng Dios tanang Dios. Gamhanan sa tanang gamhanan. O dire ka mga isa kwading nang kunimo. Pastor, tagay ko na pastor. Yung kinahanglanon bagi na ko na pastor, kinahanglan gid na pastor. Ay, di ta ka masagpaan. At taputay pa ngayon sa Ginoo, magmanya-manya po ta, oy. Pari Ma'am Jean, manya-manya ba? Inyong anak, bisinggit-singgitan mo. Ikaw pa'y kapangayo, ikaw pa'y singgit-singgit. Di ginani mo tagaan. Manyahi po Ginoo. Ginoo, kinahanglanon ako ni Ginoo. Lord, buutan kay kang Ginoo sa among kinabuhi. Lord, pasagid ko Ginoo tagbuong iti mga sa kong kinahanglan, Lord. Ikaw gid ang Dios, akong ginagaran, buutan gid kay Ginoo. Lord, apa ko kinahanglanon, Lord. Lord, ang kinahanglan da ako Ginoo og financial nga may Lord kay mapilba tagtigom, Lord. Pira na lang karon ka mga bulan Ginoo. Manili po na Ginoo. Kaya kung inyong anak mag-inana, sakit din kasing-kasing. Ma, gwapa kay si Mas, Papa, ay gwapo kay si Papa gyud. Buutan kay gindi si Papa.
Sa kinahanglan nimo, di ba matag dahil ang amahan? Hinanap pa rin Ginoo. Lord, kapanan kay kang Ginoo sa mga kinabuhi. Ginoo, salamat kay tanan ni Lord. Salamat kay Ginoo sa panalangin niya, ba't sa mga kinabuhi Ginoo? Lord, pagkanindot, din mong daygon Ginoo. Kapanan kay kang Ginoo. Salamat kay Ginoo sa pagpanalangin niya mong gibabot na Ginoo. Pero Lord, apa ba ako'y kinahanglan, Lord? Maniyay po na Ginoo. Kay ang Ginoo mampod, kadungog sa ato mga papanginahanglan. Nagsinggit-singgit ang Ginoo kay dunggan magyapon kas Ginoo na. Wala po nag-ingon niya Ginoo. Kusog kay ka maampo. Dili manggod ampo ka kan piliran mo ampo kay kang Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat kay Ginoo sa tanan. Nana. Magampo ka na pong kinasin-kasin po dili pa ako nagmurakad nagtula. Pagampo po niya. Kana bitaw ampo nga uban sa malipay yung pagampo. Kung na problema man, Lord, kita ba gid nimo Ginoo? Lord, dali ra ba gid ako maluyahan, Lord? Lord, tabangi ko Ginoo, please lang, Lord. Iguna intaw akong pagsarig pagtuo kanimo Ginoo. Kay ko makita sa Dios danan ta mga kaigsunan. Buduol ta sa Ginoo ban ang lumoy natong kasing-kasing. Malipay gid ang Dios ana. Ay dutura ko tabagon batas Ginoo. Ginoo! Mali akong kinanglanon Ginoo. Ginanglan mo sa kong bugas Ginoo, kwarta Ginoo yatag na karong-karong dayon. Ayo pag singgit-singgit taon natong Ginoo, maluwi pa taon ka sa atong Ginoo. Hindi mo alang malipay ni mo ang ginasin kinabuhi. Niyas pagampo, dili basihan, nga magtuwad pa ka, nga kinahanglan magampo magtuwad, kaya doon na tayo daghang mabasa sa Biblia, nga nagampo sila, doon ay naghigda, doon ay nagluhod, doon ay nagtindog, o wala po nag-ingon nga kakampo ka ng magpiyong rin mong mata. Bisa magmata ka, pwede ka makaampo. Pero pag na nga mag-ampo ka nga, ampo ka sa Ginoo nga, Ginoo, salamat kay Ginoo sa mong mga pagpanalangin ka namo Ginoo. Ilabi na Ginoo sa mga pastor Ginoo nga, ikaw kits kanunay Ginoo magpanalangin. Ginoo sa mampun na. Ang pupunta rin sa Ginoo, kanapong nga taga-ampo na to sa Ginoo, kung sa man imong, sa comfortable imong, gibating nga din ha nimo maampo ang Ginoo, mga imoyo kas Ginoo, bata. Ginoo, salamat kay Ginoo sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo bisan pa man o Dios sa mga butang ibon ang giandam aron gihatag nga ni kanamo Ginoo pinagi sim pagpanalangin. Gipasalamatan namo. Kapupod niya ko. Kaya sa min nabatas man nato mag-piyong. Piyong pod. Kay sa imong pagpiyong. Makakonsentrate man kana. Thank you for watching General Luto matod pa niya. Pastor Good PM diha na pa ko nakapas sa Sunday sa tanan. God bless us all. Salamat po sa pagtanaw. Kay Felicity Dumayas, thank you for watching ma'am. Ngapon sa imo ha, dalay ko ng Dios. So, na ba imbis panapos, karon palagi mo niabot. Kuan ko ganina sa GC na chat ko. Nangina na mga kaigsunan. Kinahanglan ang pagkamay na poon. Ang punata ato mga pastors, evangelists, ato mga kaigsunan na aslagyo, nga din, tandog. Dalay ko ng Diyos sa atong kinabuhi mga kaigsunan, hinaot ko nga doon na tayo masabtan ng mga pulong na initag na sa kaponon. Nga din, dili sa yung panahon natin yatag sa dito. Dilitak na sa kaponon, padayon tas pabungan natin sila. Masahit ko nga doon na kay kikinahanglan sa Ginoo ni mga takna. Dili ko igsoon makatubag. Dili ko igsoon makatagbos si mong pagpanginahanglan.
Persugid lang ta ka. Ya kining Dios nga akong galagaran. Makahimo sa pagtupag unsay kinahanglan ni Ginoo. Hallelujah! Praise God, Jesus. Ninimatag na challenge ta ka. Nga bisag naara ko diri. Nara ko sa lagyo. Pwede ka mo hila. Pwede ni mo tawagan ng Diyos din mga takna. Masay ko mga isuan nga Diyos. Ang Diyos na to nagapanlihok ni mga takna. Hallelujah, Jesus. Pangayo as Ginoo sa kinahanglan. Nanginanglan makakadasig karon. Nagluya naman kas pag-alagad sa Ginoo. Ibugatan naman kasi mo mga problema. Dili si pastor may makatubag sa imong mga pagpanginhanglan. Only Jesus Christ may motubag unsay mga pagpanginhanglan nato mga kaigsuonan. Dulgat ko sa Dios. Tungod kay ang Dios aduna may hangawa alang sa matag usa. Itugyan ninyo ang inyong tanang kabalaka ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios aduna may kabalaka alang sa matag usa nato. Dalay ko nangalan sa Ginoo ni mga takna. Ang Dios nagapanlihok. Ang Dios dili mo biya nato. Ang Dios kanunay natong mabiya. Ang Dios mga kay kanunay natong nasinapi. Tagbaon kas presensya sa Ginoo. Tagbaon kasi ang gahom. Kung gibatay naman kakarog kamingaw sa tawag ang Dios ni mga takna. Ginoo bagsa ko si mong gahom, Lord Jesus. Lord, pagbuha Ginoo nga akong mga pagpanginahanglan, Lord. Lord, my God, asiga ko Ginoo. Ginoo, gimingaw na ko sa iyong presensya, Ginoo. Ginoo, gusto na ko makipag-fellowship sa ako mga igsoon, Lord. Lord, atagi kami kayuhan din hinining kalibutan na, Ginoo. Hallelujah. Mga kaigsunan na sayota, nga kung atong ipaubos ang atong kaugalingon gadto sa Dios, ang Dios gud may magapanlihok, ang Dios gud may motubag. Hallelujah. Dalay gunangalan sa atong Ginoo. Ang Dios dili gahig kasing-kasing. Ang Dios nakakitaon sa atong mga pagpanginahanglan. Nakita niya unsang atong kinahanglanon. Doon sa Dios, doon sa Dios. Dalay gunangalan sa atong Ginoo. Unsay Ginoo sa Mateo. Buti ako, pagkatsun mo. Ikaw ang akong Mateo 11:28-29. Umari kamo kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo pagtuon kamo gikan kanako. Kaya ko maakop og mapaubsanon sa kasing-kasing. Mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo pahulay alang sa inyo makalag. Kay masayon ang akong yugo og magaan ang akong luwad. Dalay ko na ngalan sa atong Ginoo. Ayun na paluya-luya igsuon. Masay ko nga kung iligtawag nimo sa Ginoo karon, ilig-ampo nimo kay mao man ni atong gitun-an karon ang gahom sa mga pag-ampo. Igsuonan dalay gud ang Dios. Dula kay problema, dula kay dakong Dios imong ginagaran. Kung
unsa man imong problema, kung dako man na imong problema, kuno na ang aduna tay dakong Dios nga atong gilagaran. Nga kayang motagbo unsa atong mga papanginahanglan, dalay ko ng ngalan sa Dios. Hallelujah. Lord, kupti ko Ginoo. Lord, babati kanunay ang imong gawin sa kong kinabuhi, Lord Jesus. Wala rason niya dili sa maniyok ang Dios sa imong kinabuhi. Wala pa man ta mo paingon. Kung doon naman tayo gibati karon dili man makatabang ang ubang tao. Only Jesus man ginutabag nato, kay kung dito ta mangay tabang sa bang tao, wala pa'y doon na pa'y panahon nga libakon ta nila. Doon na pa'y panahon plastikan ta nila. Pero kung sa Dios ta mo duol mga kaigsunan, ang atong kabalaka mawala gid na. Tungod kay comfort ka pinagis gahom sa Ginoo. Kalay ang ngalan sa atong Dios nga tigalagaan. Nakita sa Dios karon ang imong kasing-kasing ini. Dili magbater ang Dios nga kung asa ka karon. Dili ang Dios wala na ang Dios nag-ingon nga dito ra ka sa simbahan, mabati nimo ang Dios nagapanliho. Bisan sa inyong panimalay, bisan sa inyong tibok pamilya, kung inyong mabati karon ang tulong sa Dios, ang Dios may magapanliho ug mabati ninyo ang gahom sa Dios. Dalay ko ang Dios. Our God is omnipotent. Our God is omnipresent. Dalay ko ang Diyos. Aside ko may son, gibati na itong kahom sa Diyos. Gibati na itong kainituls kahom sa Diyos. Gibati na dalay ko ang ngalan sa Diyos. Tagbawon ta sa Ginoo pinaagis siyang gahom. Tagbawon ta sa Ginoo pinaagis siyang presensya. Nga samtang nagapamalandong tas pagkamaayo sa Diyos. Magatulong ato mga luha mapamalandungan nato. Kung giyon sa sa Dios, kung giyon sa tapagtawag sa Dios, that we are blessed mga kaigsunan, nga diyan sa kadagas mga katawan, usa tang gipili sa Dios aron makaalagad ngadto sa Ginoo. Dagan mga taong gustong maalagad sa Dios pero dili makahimo, pero kita niini mga takna tungod sa grasya sa Dios nakaduol ta ngadto sa atong Ginoo. Dalay ko ng Ginoo, dalay ko siya sa walay katapusan. Bisan pa man katong mga tao nga wala pa nakaalagad sa Ginoo. Kung nakakita kaning live streaming karon, alagad na. Kung nakabati kas pulong sa Dios, ang Dios nagtuktok. Ang Dios nagtuktok si mong kasing-kasing. Dawaton nimo siya si mong kinabuhi. Kaya ang Dios gusto siya mabuhat si mong kinasuluran ug magapakita siya. Iya gusto niyang pay matudan sa mga imposibleng butangan, lisod nimong mabuhat, mahimo sa atong Ginoo. Doon sa Dios ni mga takna. Mintras abri pa ang kamot sa Dios, mintras ang Dios mo dawat pa sa mga pag-ampo, mga paghangyo, muduol na ta sa Ginoo kay dunay panahon siradaan sa Dios ang kaluwasan ug gaya patamang wali, wala na mo walis kamatuoran. Hallelujah. Basig ay patamangitag bagwali kung wala na mo wali. Kana mga bagwali nga dili nato dawaton, basig ay pa nato na sa pangitaon. Dalay gyud ang ngalan sa Ginoo. Ang pulong sa Dios dunay mga magwawali gipadala sa Ginoo. Gabi sa naaras live streaming, gipadala sila sa Dios aron kadto mga taong naisalaat, kadto mga taong wala nakalagad sa Dios, makaibalo sila mo alagad ug modawat sila sa Ginoo silang kinabuhi. Unsa man imong dili alagad sa Ginoo. Kining kalibutan na di man iatoa. Kining kalibutan na di man iatoa. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. Dalay ko ang Diyos sa ating kinabuhi mga isuon. Aside ko nga ang Diyos ay mga takna na muhat. Alagan nato sa Ginoo. Unya katong naanas kamot sa Dios, padayon tang alagad sa Dios. Tungod kay nasayot tang kitang nangaduna na Dios sa atong kinabuhi. Matud pa ni Apostol Pablo, mabuhi man tag mamatay iatas Ginoo. Dili lagi ta pasagdan sa Dios, dili ta biyaan sa Ginoo. Kanunay ra gyapon ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Himayaon ang ngalan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah, Jesus.
Kung ikaw dili pa man gyud sad kabalo karon mo ampo. Kung gibati man nimo ang pagkatapulan sa pagampo ato nang itugyan ngadto sa Ginoo. Hallelujah, Jesus. Ginoo. Pag-uha kaning kasing-kasing nako Ginoo. Hinaot Ginoo ang mahari dinhi Ginoo mo ang pagkamay ng puon Lord Jesus. Mabato na akong espiritu sa pagkamay ng puon Ginoo. Nya diin ko magmain ng puon ko Ginoo. Ang yawa dili makagahom Ginoo sa pagdaot nako. Hallelujah, Jesus. Walay ko nang mga alam. Walay ko nang alam sa Dios. Pagkanindot sa gahom sa Dios, pagkanindot sa presensya sa Ginoo, hebati nato ni mga takna. Hallelujah, Jesus. Hinaot ko nga na-bless mo sa pulos Ginoo. Hinaot ko nga ang Diyos nagtagbo sa inyo mga pagpanginahanglan. Nasayad ko nga daghan na mong nadunggan kanina nga magwawali. Dughan na mong nadunggan nga nag-live streaming. Kining ako pagpadugang ka din. Balo na lang ni nato. Dalay ko na nasa. Hinaot ko nga dili nato malimtan ang pulong sa Ginoo nga atong ginasita. Dalay ko ng Dios nga tigaraga. Gusto ko sa pagingon katong nagamaluyahonas sa pag-alagad sa Ginoo. Brad, sis, ay pagloy-loy. Doon na kay Dios sa imong Ginoo. Kung doon naman tay problema sama ka dakuha sa barko, sama ka kabukaton sa barko, kuna na nato nga doon na tay Dios nga sama halalom ug halapad sa dagat. Kayang mulota ang barko mga igsoon. Bisag unsa pa nakadak basta dagat ang hisgutan. Bisag unsa pa nakadako ang barko, basta dagat ang hisgutan mulutaw gid siya. Bisag unsa pa kadak ang problema, basta Dios ang hisgutan. Lutaw gid siya. Dalay gud ang ngalan sa Ginoo. Pagkanindot sa gam sa Ginoo nimo. Dalay yun ang Diyos. Bukat ato mga pagtulon initak na sa kapunon about sa prayer. Yang mga pagampo, ako kay himuan sa pagkinabuhi. Nabuhaton natin ito at kaya nagugmata sa Ginoo. Hinad ko nga na-bless ng tanan. Dalay yun ang Diyos. Magampo taud-taud mga igsoon. Ipalagdong sa nato ang bulong sa Diyos atong kasing-kasing. Mamalang doon sa taning awit mga igsoon. Pagampo na tamang isuan. Sabi ko nila sa pagampo. Nasay ko nga ang Diyos para niya ko nagapanahon. Ang punta na sa Ginoo, kani mo balaan niya Diyos, dalay ko ng imong anas wala katapusan. Salamat o Diyos, nining matang Ginoo nga kapunon, din mo kami gatagaan Ginoo panahon. Nga din Ginoo, makapamanandong kami Ginoo sa mga pulo. Salamat Ginoo sa mga pulo, makapadasig alas sa matausas pagpadayon nga kanin Ginoo. Ginoo, pagpay kami sa kanuna. O balik kami kanuna Ginoo sa mga oh my God. Ginoo, salamat sa mong pagkamaayos sa mga kinabuhi. Ginoo, hallelujah.
Hallelujah. Pupi ako O balik kami sa kanunay, God. O ginaot Ginoo, mabatasan namang pagkamay ng ikaw puon. ang akong Ang kanunay sa pagkigsuot ka din mo, Ginoo. Hallelujah. Pandoy Ginoo sa mga Kapinagis mga pagampo, mahimo ka na mo masuot sa kinabuhi kay God. Nalay ko na yung mga alam, Ginoo. I-bless kami sa kanunay, my God. Panalangin ni kami sa kanunay. That is, mabati ng mga kanunay, Ginoo, yung presensya. Mabati ng mga kanunay, Ginoo, yung gahom. Bisa pa mo na sa aming Ginoo sa mga kaigsuunan. Nga nag-aabot man karoon kaluyon sa ilang kinabuhi sa pagkalagay ko. Kinabuhi ko nga Lord, I pray na Ginoo, hallelujah, uban sa mga kaigsuunan. Magkapadayon pa kami sa pagkalagad niya kami mo, Ginoo. Lord, tabangin kami sa kanunay, Ginoo. Hallelujah, my God, Jesus. Salamat sa mo pagkamaayo sa aming kinabuhi. Nakos ka ginustanan, nakos ka ginustanan. Dalagin ko bisang pas mga kaigsunan, Ginoo. Nga to the supporters ministry. Kung Ginoo magapanalangin kanila. Magatagbo Ginoo sila mga pagpanginahanglan o God. Hallelujah. Lord, may God Jesus, bisang pa Ginoo sa mga ministry sa Facebook. Hinaut kini Ginoo, magapadayon pa kini ubay simutabang. Nga din dagang pamo. Nga din o Diyos, no ikaw ang kanunay magahari Ginoo din hi. Dalagon ka, sura katapusan to yun namong tanang Jesus mighty name. Amen o Amen. Dalagon ka. tinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausap pagbawa ko punon mo ani ako Ginoo. Praise the Lord. Salamat sa Diyos. Nining taknas ka po noon din. Nakatulong sa Ginoo. Salamat tayo sa mga kaigsunan daw. Kamera ta viewers karon tungod kay Domingo Manggod. Nya, sayo dito nga. Daw na uban nakatanaw na sa pulong sa Ginoo. Nakatanaw na. Nakapataligong na. Ay, salamat to sa mga kaigsunan niya na din nga nagpabiling yapon. Taliwala na kadungog na sila. Salamat kayo sa pagtanaw. Manimbaya tas nagtanaw. Igsoong Krisher, maayong hapon sa imuha igsuon uban kay Brother Renzo, kay Igsoon Jake Wihans, kay Samboy Lim, Mary Suset Villajos, Linda Carias, G. Marisolon, Pastor Richard Francisco Manaluto, Allen Minta Salida, Kim Brian Mindinelia, Allen Minta Salida, Tita Sidino, Gisto ni Kumay Amulato, Elnets Carias Morillo Sabilao, Sandy Paraiso, Jan Matius Partero, kay si Ugson Analin. Dalay ng Diyos. May nga pong pastor, may nga pong sabsay mo ha. Matod pa niya, tanawon lang unya nako, tanawon lang nako niya ha. God bless. Kay Ugson, salamat. Kay Ugson Renzo, Jody Rebelio, ay Ugson Anag Rose Gakot Kabati, Linda Carias, glory to God, amen pastor, matod pa niya. Kay Sara Diansig Colano, Milos Pagmanuha Abrela, Tilia Paton, kay Judita Agno, kay Leslie Chavez, kay Edison Gonzales, Jerome Suwagoyala, kay Reza Agsina, matod pa niya. Maayong hapon pastor, dili jud ko kapas ba? Kay BC gabi lang jud ko tan-aw, dalay ko nang salamat usab sa pagtan-aw. Kay Igsong Gina P. Generali dadapit sa Santo Tomas Davao del Norte. Kay Gine Reloto dadapit sa Kuwait o Saudi ba ni? Or Kuwait. Nato pa niya, Pastor Good PM diha, naupa ko nakapas, happy Sunday sa tanan, God bless us all, amen. Felicity Dumayas, thank you for watching ma'am. Inday Martisano, may hapon pastor, matod pa niya, may hapon daw, may hapon po. Matod pa niya, pasalamat ko sa Ginoo pastor, gabisan nga nag-stranded me, nakatanaw gihapon ko sa imong live, salamat kay pastor sa imong live nakatabang Jud. Himaya iya sa Ginoo, salamat sa pagtanaw. Matod pa ni Gine Reloto atong isuon nga naa sa abroad, matod pa niya. Amen, salamat sa presensya sa Dios. Nabati jud nako pastor, tulo jud akong luha, praise God. Himaya iya sa Ginoo, salamat kay sa Dios.
Kay Mishak Saldivar. Thank you for watching, sir. Diyan, kay Igsoon Analin matut pa niya nakapas ko. Amen. Praise God. Usabon lang nako ni tanaw. God bless. Salamat kayo sa inyong pagtanaw, mga Igsoon. Hangtod na lang sa sunod gayon. Makipag-uban sa inyo si Brother Jimboy or Pastor GB. O gangga sa kanunay magapanalangin na ako mapabiling minsay matut pa niya Apostol Pablo. Gisip ko nga mga pag-antos ni panahon na karon dilita ko si Kagtandi si Maya ngay padayagra ni alang kanato. Apan padayon kasi mong panaw hangtod nga moabot ang katapusan. Kay kamo pahulay mutindog sa kalipayan sa imong bayan sa katapusan mga adlaw. Roma 8:18 Daniel 12:13. May ngapon kanatong tanan ug maayong pagtan-aw ug ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. God bless us all. Ikaw,